Nama ang imong buhay. At ikaw lumayan po, sa kubay ko sa mga. sa kayuhan, kaliwasan, gikan sa malamian, gikan sa kasamtanan, gikan lamang na katatalingon, at kagatuman sa tulong sa Diyos. Maayo ang Diyos. Amen. Alang sa tanan. Siya nagtanyag ni anak sumala sa Biblia, ipangutana sa mga parasyo. Maayong magtutudlo. Ingon siya, anong tawag ka na kung maayo? O saray maayo? Ang Diyos lamang. Musa, mauna ang atong pag-greet sa atong mga igsuon. Daigon ang Diyos maayo. Now, mo kini ang ato ikatulong higayon ka Ikawalo. ikawalo na. Ikawalo na. Ikawalo na. Sabi ko. Ikawalo. Pag-isgot na to, atong diskutan na ang uban mga butang, pero karon atong isgutan alang sa mga ministro. Alang ni atong tingali mga opisyal. Atong basahon kini ang usa ka bahin dinis Mateo 20 pa sa 28. Okay, Mateo Kapitulo 20, versikulo 20 ngadto sa 28. Unya miduol kaniya ang inahan sa mga lalaking anak ni Zebedeo uban sa iyang mga anak og sa nakaluhod siya sa iyang atubangan nangayo kaniyang usa ka butang. Og si Jesus mingon kaniya, unsa may imong gusto? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, ipahigayon nga kining akong duha ka anak magalingkod sulod sa imong gingharian. Ang usa anha sa imong tuo ug ang usa anha sa imong wala. Apan mitubag si Jesus nga nag-ingon, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Ug sila mitubag kaniya, makahimo kami. Siya miingon kanila, kamo magainom sa akong kupa, apan ang pagpalingkod dapit sa akong tuo ug sa akong wala, kini dili ako ang pagtugot, apan kini alang lamang kanila nga mga gikatagan-an niini sa akong amahan. Ug sa pagkadungog niini sa napulo, nangasuko sila batok sa duha ka magsuon. Apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya ug miingon siya kanila, kamo na sayod nga ang mga punuan sa mga hintil na nagpakaagalon ngadto kanila, ug ang ilang mga kadagkuan na kapakahari ngadto kanila, dili kini mahitabo kaninyo. Hinunua, bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsay gustong manghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad, o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay, ingon nga lukat alang sa daghan. Mapanungin ang unta ang tanan nga kalinghog, pagbasa. Ug atong masabot din nga ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesus aron paghatag ug panag-ignan matud pa niya. Amen. Sumala sa iyang gisulti, miyani siya dili alagaron kundi pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi pagpakamatay alang sa tanan. Amen. Nasulti niya kini tungod kay ang inahan ni Juan miluhod sa tubangan ni Ginoong Hesus ug nasayod si Ginoong Hesus nga dunay pangayoon. Unsa pa pangayoon mo? Ang tubag inaot unta Ginoo nga ang duha nako ka anak kung didto ka na sa imong ginarian, ang usa ipalingkod sa tuo, ang usa ipalingkod sa wala. Ug mingon si Ginoong Hesus,
nakasabot ba kamo sa inyong gipangayo? Oo. Atod pa niya, unya makainom kamo sa kupang ako gayunan. Ang kasakitan. Makainom kami. Sa bautismo, bautismo ka na ako. Bautismo ka na ako. Bautismo ka mo. Buti sa kamatayon. Andam kami. Pero iniya ang paglingkod sa tuo o sa akong wala, dili ako, iya sa akong amahan may pagbuot. Amen. Ug sa diha nga, nadunggan kini sa Napulo, ka mga apostolis, sila pod mi-offer, nga apil sila, nga nasuko sila sa duha. Apan, ignan sila ni Ginosos, ang mga hintil, ang ilang kadagkuan mooy nang gahom kanila. Ug ang ilang labaw mo'y nagpakahari kanila. Di kini mahitabo kaninyo. Amen. Strong word. Di kini mahitabo kaninyo. Trabaho kung atong sabton sa ang iyang sinultian, buhat kini sa mga hintil. Kanang ilang kadagkuan nagpakahari kanila. Ug ang ilang labaw naggahumda kanila. Buhat sa mga hintil. Ug iya dahil gihatag ang iyang misyon. Mianhi ako din dili aron alagaro. Kung dili sa paghatag sa akong kinabuhi magpakamatay alang sa tanan. So nining agiha atong masabot, kami ani siya nga servant leader. Amen. Kung adto ka sa San Juan, Kapitulo 13, San Juan, Kapitulo 13, versikulo 3, paingon sa 20. Si Jesus sa nasayran niya nga ang tanang butang ikatugyan na samahan ngadto sa iyang mga kamot og nga sa diha og nga diha siya sa Dios magagikan og nganha siya sa Dios mapadulong. Mitindog siya gikan sa kananan, mihukas sa iyang mga sapot ug gibaksa niya tuwalya ang iyang kaugalingon. Og naghuwad siya tubig sa palanggana ug iyang gisugdan ang pagpanghugas sa mga tiil sa mga tinun-an og sa pagpahid niini sa tuwalya nga iyang gibakos. Og miingon og miadto siya kang Simon Pedro og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, ikaw ba'y mohugas sa akong mga tiil? Si Jesus mitubag kaniya, sa karon dili pa ikaw makasabot niining akong gibuhat, apan unya ugaling makasabot ra ikaw. Si Pedro miingon kaniya, dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako, nan, wala ikaw imbahin kanako. Og si Simon Pedro miingon kaniya, Ginoo, dili lang ang mga tiil kura, kundi hasta ang akong mga kamot ug ang akong ulo. Si Jesus miingon kaniya, ang nakaligo na dili kinahanglan manghugas pagawas sa iyang mga tiil. Hinuon mahinlo na ang iyang tibuok nga lawas. Og kamo mga mahinlo na, apan dili hinuon kamong tanan. Kay siya nasayod man kinsa ang mga budi kaniya mauman gani ang miingon siya, dili tanan kamo mga mahinlo. Og sa nahugasan na niya ang ilang mga tiil, og nakasulob na siya sa iyang mga sapot, og nahibalik sa kananan sa miingon kanila, nakasamot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo, kay mao man kana ako. Og kun ako ang inyong Ginoo og magtutudlo nang hugas manggani sa inyong mga tiil, nan kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Kay usa ka panikingnan ang akong gihatag kaninyo, aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili labaw sa agalon, ni ang sinugo labaw sa nagasugo kaniya. Kung kamo mahibalo niining mga butanga, dalaygon kamo kun kini inyong buhaton. Dili hinuon tanan kaninyo ang gipahinungdan kuni ini. Ako nakaila sa mga tao nga akong gipili, ngani kini mahitabo aron matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Gitindakan ako sa tikod sa tao nga nagkaon uban kanako. Gipahibalo ko kini kaninyo karon sa dili pa kini mahitabo aron nga ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao ang Kristo. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga magadawat kang bisan kinsa nga ako ikapadala magadawat kanako ug ang mudawat kanako magadawat kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Atong nadunggan ang gibuhat ni Ginoos nga nasulat dinhi sa kasulatan ug sa iyang mga pulong nga panag-ignan siya. Kay tinuod man na gingon sa San Juan o sa Lucas 6
40. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo, igo lang masama sa iyang magtutudlo. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo, apan ang matag usa nga katudloan sa hingpit mahisama sa iyang magtutudlo. Kanang ikatudloan sa hingpit masama. Naingon pa na Mateo 10, 24, 25 na 24, 25. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Igo na alang sa tinun-an nga mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug sa ulipon nga mahisama siya sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ilang ginganlan og Beelzebub, unsa kalabi pang mangilad sa ilang ihingalan sa mga sakop sa iyang panimalay. Imong masabot nga kung tinun-an kita, tinun-an ni Ginoong Hesus. Pinagi sa iyang isulat dinhi og kaagi niya sa Biblia. Munang gingon niya sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Pedro 2:21. Kaysa maong paggawi, di pa nagtawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Now, ibalik ta. Si Ginoong Hesus ang pag-anhin niya aron pag-alagad. Amen. Unya, siya ang atong pattern Amen. sa pagka-Diyos nun. Kung siya nanghugas man, kay ang pagpanghugas tiil, trabaho ka na sa ulipon. Mawaan sa dito ko sa Japan. Tingala ko sa mga batanon, pagkawas o pag-abot sa akong sakyanan, gadagan sila. Ilang ablihan ang sakyanan. O niya, kuwaon na akong mga butang. Pag-abot dito sa pultahan, gaon na sila. O niya, pag-abot ko sa pultahan, kuwaon na po na akong sapatos, hubuon nila. Ilis nagsinilas. Hanto na ito sulod. Pag-abot dito sulod, kantong para sa sawang, kuha sa akong tiro, o niya, giilis dyan o kanini ang sinilas para sa akong kwarto. Nanguntahan ako sa pagbalay, tingko, who are they? Are they your servant? No. Matod pa sa akin. They are our student, matod pa niya. In our church. Estudyante ko noon nila, sa ilang simbahan. Nagpingala ko, nga naman to. Now, sa diyang nabasa ko kani ang ipamasa karon, insakto sila. Dili parehas tingali sa atong Pilipino. Ngayon, gatanaon talang bisang kapuliki na ka ng kaubanta, nga walang sa atong buot. Walang. Pero sila, doon ay ilang nakuha ni sa Biblia. Now, karon, atong naibaluan, nga kaning tanan niya gibuhat ni Ginoong Hesus din bisan ang pagpakamatay, kay iuman sa 1 Juan, Kapitulo 3, versikulo 13. Og nahibaluan nato ang gugma pinaagi niini, kay siya mihatag man sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang kanato, o kinahanglan nga kita usab magahatag sa atong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga igsoon. See? Kung nag-ingon ang Biblia nga masama sa iyang magtutudlo, kita pod masama kita kaniya. Amen. Sa pagigugma o sa pagsilbi o pagpakamatay. Dili kay mo pagkuhan kita, pagpapili kita nga pagka-presidente. Dili. Kay ang uban karon nga mga kasimbahanan o mga organisasyon, gihimo na nila nga ginharian ang ilang organisasyon. Nagpili og presidente, vice president, board member, nagpili. Aron doon na sila yung magbabalaod. Nasayop din ka na igalag at suon. Sa Ginoong Hesus, mao ang atong magbabalaod. Gitsaway niya ang mga parasiyo. Alaot ka mo mga parasiyo. Dito sa 23 ka na sa Mateo. Alaot ka mo. Kaya gitukob ninyong mga katigayunan sa babaeng balo o sa
tabon-tabon niya ni naghimo ka mong tag-as nga pangadye. Ngaon niya sila pod o sila nga mga magtutudlo igo lang mo di gani mo kuhit sa ilang tudlo sa ilang mga gaisugo. Ilang kabuhaton pabuhat sa lain. Now kita sumala sa Biblia ni amagid sa Biblia kini nga pattern sa Ginoong Hesus. Ang iyang gibuhat ulipon siya. Ulipon siya. Unya nagpakamatay alang kanato. Ngano? Tungod sa gugma. Now kung ato gining kanon sa gugma, ang gugma sumala sa Mateo 22, 37, 38, mao kini. Og si Jesus miingon kaniya, "Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan, mao kana ang dako ug unang sugo." Now, sige. Og ang ikaduha, sulusama ra nga mao kini, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Now, tungod sa gugma sumala sa atong gibasa sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga tungod sa gugma iyang gihatag ang iyang kaugalingon nagpakamatay alang kanato. Kinahanglan usab kita magpakamatay alang sa atong igsuon. Naunsaon ang uban? Kung pastor siya, walay ikapulo, magbagot-bot. Mupahawa, biyaan niyang kongregasyon. No, muantos, kay kung nahiwa ka mahigugma, dako gid kaayong lama sa imong lawadana, kay ang walay gugma, sumala sa unuhuan, o 1 Corinto, 16:22, Matinunglo siya nga wala mahigugma sa Ginoo, Maranatha. ang Maranatha, ang Ginoo, muabot. Na, kanang na matinunglo siya na kung doon na kay Biblia, higala, nagtuwa ko kay ministro ka, doon na kay Biblia. Ang pag-ingon nga tinunglo, mabasa mo na sa Leviticus 26:18, paingon sa katapusan, pulos ka na panunglo. Unya, Deuteronomio 28, versikulo 16, mao gihapon ka na, pero alang sa tinunglo na kung wa ka mahigugma, tinunglo ka. Unya kung wa kay Dios, o kung wa kay gugma, tungod kay ang Dios gugma man, wa kay Dios. Sa 1 Juan ka na, 4:8-16. Siya nga wala mahigugma, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man sa 16. Tungod nini kita nahibalo og nagatuo sa gugma nga ginabatunan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma ug ang nagapabilin sa gugma nagapabilin sa Dios ug ang Dios nagapabilin diha kaniya. Kung wa kay gugma, wa kay Dios. Ang gugma mo to sa lapi. Ang gugma mo to sa imong posisyon. Nabasahan ka ng 1 Juan, o 1 Pedro 5, o 1.5. 1 Pedro 5:1-5. Musa kanila nga mga ansyano nga anaa kaninyo, magatambag ako ingon nga ilang masig ka-ansyano og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit usab sa himaya nga igapadayag unya. Tagdan ninyo ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo, dili nga daw sa ingon sa igipamugos kamo, kundi sa kinabubuton ninyo gayod. Dili alang sa makauulang pagpanapi, kundi inubanan sa kadasig. Dili sa hinari-hari nga pagdumala kanila nga gipiyag kaninyo, kundi ingon nga ang mga panig-ingnan nga pag-aawaton sa panon o ginigpadayag kaninyo sa mga pangulong magbalantay, kamo nga nagpakadawat unya sa mahimayaong purong-purong nga dili malawos. Mga kaigsuunan o mga kaigalaan, kini gisulti ko kaninyo, dili pagdaot sa inyo, apan gugma kini. Kaya kung imong buhatong ka na, di ka maging maluwas. Bisang pag-unsa ka, misyonaryo ka pa, pastor ka, evangelista ka, magtutudlo ka, dili. Amen. Dili ka makabaton og kaluwasan. Kay ikaw, di man magwali, di man magtutuok. Wa man ka mutuman sa sugo ni Ginoo sa sugo. Di ka magtutuok. Muna nga, importante o ginungdanong gid kayo kini, ang binuhatan ni Ginoo, gihatag niya kanatong panag-ignan nga pag-aawato nato. Muna gingon niya, maila nato ang gugma. Pinagi niya ni, kay siya mihatag sa kinabuhi, nagpakamatay alang kanato. O kinahanglan usab,
kita maghatag sa atong kinabuhi alang sa atong mga igsoon. Amen. Sigala sa ako nga kaagi, unom katuig ug tunga. Ang gikan kaniadto hangtod karon mo sa 60 anyos na lang akong pangalagad, wala ko'y sweldo bisan allowance, wala gyud. Wala gyud. Now, unong katuig ug tunga, gakaog kami gikan sa tahok. Tapan ang tahok, unya na ay mga binglon, mo'y aslon sa akong asawa o akong gangan, mo'y ang pagkaon. Duha ka bata ko namatay tungod sa nuka, tungod sa tahok. Nga ang blower dito gipatubang sa among balay, unya pagkabuntag mo rag tunga sa prugada ang kuan kanini ang tahok diya sa labisan. Ga alikabok ang among hinayhay. O tungod na nalukop among lawas og nuka. Giantos na mo na kung mamatay patay. No, mo nang na kuan ko nga sinultian ni Apostol Pablo ang kamatayon mo'y pagdaog. Amen. Now, kini mga kaigsuonan kung usa ka pastor o usa ka ebangelista o magtutudlo, muagi kita og mga paglutos, pagsulay, kawalan-on, katalagman. Maagiya nato na kay mo man ang atong matutundo. Amen. Nya kung di ka moagi anak mo likay ka, di ka Kristiyanon. Kaya ang pulong Christian is Christ-like. Christ-like. Amen. Mo nang atong uno na karon pero dili kay di kung todo. Ha? Nindot og sakyanan. Yung na di gani halos mukawa sa iyang sakyanan. O dili pasugo. Dili. Mga hintil ka na sumala sa atong gibasa. Hintil. Unsang hintil? Sa Episodos 11:12, gibutang din hangang hintil, way kalwasan. Sa hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamong mga hintil sa lawas nga gipanagnganlan nga mga walay sirkonsisyon niadtong mga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga may sirkonsisyon sa unod pinagi sa mga kamot. Hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel o mga dumuluong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios ug dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman ug usab mga walay Dios. Now, kung awaton ta ka na, daan kita hintil pagkaymugso. Unya kung alagan na tas Ginoo, maghinintil gyapon kita. Unsa ka ibayad ka nato sa Dios? Unsa ka ang buhaton sa Dios ato? Ha? Hintil, kaduha naman ta mahintil. pero hintil, nahimugso nga hintil. Unya sa binuhatan, nahimo ng pastor, nahimo ng evangelista, nahimo ng magtulog, hintil lang gyapon. Biyaan ta ka ng hinintil. Amen. Biyaan ta ka na. Unya ka nang na ang magakuan o katungdanan, ayaw na. Kay hintil gyapon ka na. Nga kanang kadagkuan, mahimong hari nila, dili na mao. Basta ulipong ka sa Ginoo, kung basahon nimo tanan ang mga bersikulo nga bisan si Pablo, ha? Si Pablo, Roma 1:1. Giisgutan nga siya ulipon. Si Pablo, ulipon ni Hesukristo, tinawag sa pagkaapostol, ginahin alang sa maayong balita sa Dios. Sige, ang sa Pilipos 1:1 gapon. Filipos 1:1. Ono. Si Pablo ug si Timoteo, mga ulipon ni Kristo Jesus, nga na sa tanang balaan diha kang Kristo Jesus nga mga naa sa Pilipos kauban sa mga obispo ug sa mga diakono. Nas Tito 1:1 gapon. Tito. Tito 1:1. Si Pablo, ulipon sa Dios ug apostol ni Hesukristo, aron sa pagpausbaw sa pagtuo sa mga pinili sa Dios ug sa ilang kahibalo sa kamatuoran nga nahitukma sa pagkadiosnon. Si Santiago 1:1. Santiago 1:1. Si Santiago, ulipon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo, nganha sa napulo og duha ka mga banay nga naghitibulaag. Kumusta? Pinadayag 1:1.
bisan si Juan. Sa pinadayag. Uno-uno. Ang pinadayag ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron ikapadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay ug kini gipahibalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan. See? So, dinhi ang mga apostoles o kadtong mga magwali, ulipon sila. Kaya gisunod nila si Ginoo. Kita karon unsa man? Lahi ba kita? Labaw ba kita? Ha? Dili igala. Amen. Amen. Mo nang nagpakatao si Ginoo para mahimong pattern panag-ignan nga pagasundon. Matud pa din sa kuan gibasa nato kaniya sa 1 Pedro 2:21 magasunod kita sa iyang tunog. Unsang tunog niya? Kini ang Bible kaning nasulat dinhi. Amen. Oh, ulipon. Unsa man ang ulipon? Matod pa sa kuan usa ka istorya dinhi sa San Juan City, kundi ko sayo, ang ulipon gikan sa daruhan, nagdaro pag-abot sa balay, na wala mag-ingon siya sa iyang agalon na lungagi ko, sukari ko, kunili na pag-ilis. Pag-ilis, matod pa sa iyang agalon. Unya, sa mawan, sukari ako, kay mukaon ako. Na pag-umag, kaon sa iyang agalon, na ay dayon, makapulay siya, makakaon siya, tungod kay human naman ang iyang agalon. Pero, kadaghana ka na to, na nakamatun og katungdanan, taas na ang liog. Taas na ang liog. O niya, ngandoy dahil og taas ka katungdanan. Mahimong presidente. Mahimong magmamalaod. Ang ilang pagkununa, ang pastor, hari. No. O niya, sa presidente ka, ikaw nang hari sa inyong grupo. O niya, kanang vice president, luyo-luyo na vice mo ng vice nga hari. Higala, sahip ka na, wa ka na sa Biblia. Kung makabasa ka mo, na nag-eleksyon ang mga apostolis, doon ako i-premier sa imo. Kung eleksyon na nila, nga doon na sila hari, muhatag ko nimo 20,000 cash. Para mo siguro kag susi. O siyo nimo pag-ayo ka na. Paparehas na sa una, nga sa pagwali ko, ang katulog ko niya sa radyo, sa DCMB, itudlo ko ang insaktong bautismo. Na, sa pagumang kong tudlo nga ang bautismo, pinagigit sa ngalan ni Jesus, nag-iwan dahil ako, kung kuan gusto ka nga makakwarta, pangita og usa ka bersikulo, og usa ka, bisan usa na lang ka kuan, apostolis, nga nagbautismo sa ngalan sa Mahan sa Anak Santo, ipadala sa ako kay tagaan taka og 20,000 cash. Hantod karon wa gayud ka na makapadala. Now, paparehas ni ani. Nga kaintang karon kung ang mga apostoles dunay eleksyon sa pagka-presidente, unya dunay napili gid nga presidente, vice president, nakapili pud silang magbabalaod, nawag yapon 20,000. Ay kadlo. Kung wa tay kwartan, na may bangko. pwede kita makapuhulam dito kwarta. Pero gi-challenge ta kamo. Pangita, og ayaw na ni anang pangandoy nga dako ka og katungdanan. Ang labing gamay dinhi sa kalibutan, mo'y labing dako sa tubangan sa Dios. Higala, ang importante makatumang kita. Amen. Makasunod kita sa tunod ni Ginoo sumala sa 1 Pedro kaniya 2:21. Magasunod sa iyang tunog bisan asa sa mitunog dito kita nang hugas siya sa mga tiil sa iyang mga tinunan. Unya ang umagani sa Pedro balibad pagyon. Nabuhata ako ni kaninang kuanon ta kini kay importante kini nga kuan simbolo. Munang uwan mga pastor tambong sa putwasing
wa mo sabot unsa ang putwasing. Unsa man ang nganong gabuhaton man na sa mga pastor ang uban ay apil ang membro. Mabasa ba nimo din ha sa Biblia? Nga apil ang membro nagputwasing dili. Ang mga ministro ra, mga apostolis. Na kung ministro pud ka karon angay magputwasing. Simbolo nga ulipon kita. Kung pastor ka, ulipon ka sa membro. Kung magtudlo ka, ulipon ka gyapon sa membro. Dahil mo kang dako kay kanila. Amen. O niya, kung evangelista ka, ulipon ka gyapon sa Dios. Ulipon ka. Naunahan ang imong balik-balikan kada mag-schedule ka, adto ka, nga ulipon ka niya. Ulipon ka niya. Muna makita mo, busa kung makristohano na kita, ngan lang kani, sumala din sa buhat, nga gidala nila ang mga tao dito sa usa ka dapit. 11:26 Oo. og sa iya nang nakit-an siya iya sing gidala sa Antioquia og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia og ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Nganong gitawag man silang Kristohanon, nakakatun sila. Usa ka tuig ang pagtuon. Amen. Usa ka tuig ang pagtuon. Now, dinha sa kuan kaning niya ang 2 Corinto kapitulo 2:3-2. Kamo gayod mao ang among sulat sa pagpaila sa among kaugalingon nga nakudlit diha sa inyong mga kasing-kasing nga pagahibaluan ug pagabasahon sa tanang mga tao. O kamo nagapakita nga kamo maoy usa ka sulat nga gihatod namo gikan kang Kristo. Sinulat dili sa tinta kundi sa Espiritu sa Dios nga buhi, dili diha sa mga papan nga bato kundi sa mga papan nga mga kasing-kasing sa tao. Mao kana kadtong mga taong gitudluan. Sa natudluan na sila, diha kanila makita. Amen. Makita si Kristo. Madunggan si Kristo. May baluan si Kristo nga naa kanila sulod. Dili nga gisulat pinagi sa tinta o sa diha sa bato, diha sa kasing-kasing sa tao. Sa diyang nakasabot ang mga tao, nan ang gabuhaton nila mao tong gibuhat ni Kristo. Ulipon nga magwali. Ulipon. Busa ikaw. Amen. Unsa man ikaw? Ya? Master? Master? O unsa ba? Ang imong gipili. Ha? Kadaghana karon sa kalibutan nan labi na sa mga batan-on magpili og kurso. Doon ako'y bata nagpili og kurso. Master of Law. Ako po, medyo mitaas ang akong lihog. Pag kapasar niya, pagkatapos niya, unya awarded man siya. Ay, maayo po pang, maayo kayo. Ay, dako man ang, o daghan man ang iyang sweldo. Pero, dili sayon. Dili sayon. Labi ra og may kaya ka nga tao. Una nahimo kang ministro, kinahanglan magpaubos ka sama ni Kristo, daog-daogon. Amen. Daog-daogon. Butang-butangan. Kung may mo, kung kampana, gipatay pa gani si Ginoong Sus. Sumbag. Na ingon ni ana kita, ang Kristohanon. Butang-butangan, bisan wa ka makabuhat. Daghan ipabuhat kanimo. Mga pagbaka kay ang wa pa makalagad sa Ginoo bakakon man ang ilang amahan mo ang yawa. Nga mo lang hinungdan nga sila magbakak bisan og wa ka makabuhat din ha, ipabuhat kanimo. Muna nga kung pastor ka o kung ministro ka nga iya sa Ginoo, makapahiyog ka kung lutoson ka. Biniana nga resulta sa Kristohanon. Amen. No, Kristohanon ka gani, parehas ka ni Kristo. Muna gingon nga dili kay parehas og gahom, pero parehas ka kaniyang lutoson. Butang-butangan unya patyon. Sa Mateo 10, maklaro nato na nga
Doon ay saan yung ginusos niya nga kung pagkabot sa panahon, lutuson sila. Basta Versikulo sa si Mateo 10, Mateo 10. Kaniyot lang ha. Dili sa versikulo 16. Tanawa, paton ko kamo nga daw mga karnero sa taliwala sa lobo. Busa, magmasanabuton kamo ingon sa mga bitin o magbalumok kamo ingon sa mga salampati. Kinahanglan magbantay kamo sa mga tao, kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan, o kamo ilang paghahampakon sa sulod sa ilang mga sinagoga. Ug tungod kanako kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga punuan ug sa mga hari, aron makapangimatuod kamo ngadto kanila ug sa mga hintil. Og sa diha nga gatugyan na kamo nila, ayaw kamo pagka libog kung unsaon ninyo pagsulti o unsay inyong igasulti. Kaya ang inyong igasulti igahatag kaninyo ni adtong taknaa. Kay dili man kamo mao ang magasulti kundi ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. Ang igsuon magatugyan sa iyang igsuon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magatugyan sa iyang anak. Ug ang mga anak mosupil batok sa ilang mga ginikanan ug magapapatay kanila. O pagadungtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ug sa diha nga lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, pangagyo kamo ngadto sa sunod nga lungsod. Kaysa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao nahiabot na. Muna usa ka bahin sa kasulatan nga naghisgot, bisan atong anak mulutos ka nato, mupatay ka nato. Ngunya, butang-butangan kita sa tanan matang. Pero, buhat ka na sa yawa, pagsulay ka nato, kung tinuod ba tang Kristohanon. Kung tinuod kang Kristohanon, parehas ka ni Kristo, di mo balos. Sagpaon, walang. Sumbagon, walang. Na ang usahay, kitang mga Kristohanon, agita nga niadto, buangon kita kang uban. Para sa ako, buangon ako. Ang kumuko sa paslot na ang kaning niya sumbagay, buwan na panit. Kabuangon man. Pero, karon nga na Kristohano na, nung saan ta, di naman masukol. Kaya kung masukol ka, di ka na, wala Kristo na sa iyong kinabuhi. Pero kung naapa si Kristo sa iyong kinabuhi, pailog kagid kutob sa mahimo, pailog yun. Kaya kung di ka mo pailog, nan, kinsa na ka ikaw? Si Judas, ang iyang pagsukol, naghikog. Naghikog. Now, ang uban, bibiya, pagpangalagad, dili angay biyaan. Kaya kung mubiya ka sa pagpangalagad, wala na. Munang dili sa kasulatan, naklaro nato, nga matod pa din sa kuan, 1 Pedro Kapitulo 4, sugod sa 16. This is apan kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, nan dili niya kini pag ikaulaw. Hinunua kinahanglan magahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. Kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios, o kung kini magsugod man kanato, unsa man kahay dangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios, o kung ang matarong lisod man ganing maluwas, unsa man kahay unyang dangatan sa mga dili Diosnon ug makasasala. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios, kinahanglan magabuhat og maayo og magapiyal sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Mao kini ang advice ni Pedro, iyang gisulat pod, nga ang paghukom nagsugod sa mga Kristohanon. Amen. Di pa maabot ang hukom, dito na magsugod sa Kristohanon kung tinuod ba nga si Kristo naa kanimo. Kaya tinuod, parehas ka mo, dili mo away.
dili manumbag pod, dili mupatay, ngano, dili manlibak, ngano, kay si Kristo wa manlibak, mao man nagibuhat ni Kristo nga panag-inan, pattern, ug unya, ang iyang pag-alagad, dili kay nag-alagad lang siya sa mga dato, dili kay nag-alagad lang siya sa mga tao nga kuan, kundi way pinalabi. Amen. Way pinalabi. Dihatag niya ang iyang kinabuhi. Pagkamatay siya, alang sa tanan. Busa mo kini ang atong pagtulunan. Nga dili kanato makapaingon nga pastor na ako. Tak-as na dayon ang iyang tinanawan. Nga dili. Kundili ang si Kristo makita, madunggan, mahibaluan naa sa sulod nimo. Amen. Nung na kay sumala sa 14 sa San Juan nga mupuyo si Ginoong Hesus di sulod nato. O niya ang amahan ug maoy gapalihok na unya nag-ingon din na sa kuan na ang wa makabaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Roma 8:9. Basa. Roma 8:9. Roma Kapitulo 8, versikulo 9. Apan kamo wala diha sa unod, hinunua ana kamo sa espiritu. Kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So mo nang hinungdan ngano nga kita mo na gingon ni Juan, gawas ko ng tao, matao sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Amen. Now, kung matao ka sa unod, unod man, natao ka sa espiritu, espiritu man. Yung na kung matao ka sa espiritu, mahimo kang anak na sa Dios. Amen. Now, unsang paagi? Parehas mga apostoles, nga nabautismoan sila sa Espiritu Santo, nag-anuntang sila, ang pulong anuntang, dili masabot, daang tugon, daan ka na tagna, nga sa kaulihang madlaw, ang iyang Espiritu, iyang ibubo. Niya, magapanagna sila, magasultig lain sinultian. Joel Kapitulo 2, versikulo 28. Unya mahitabo sa ulahi nga igabukbok ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod ug ang inyong mga anak nga babae ug ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna, ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo ug ang inyong mga batanong lalaki makakita sa mga panan-awon. Say mo ka na ang panagna ni Joel sa wa pamaabot si Ginoong Hesus. Ug unya sa pag-abot ni Ginoong Hesus at pada sa buhat nga mao kini ang panagna Kapitulo 2. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentekoste, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod. Og dihay mipakita kanilang mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalalaing mga pinulungan sumala sa ipalutok kanila sa Espiritu. So ang Espiritu mo ay gatrabaho niya sulod nila. Na diya sa San Juan 14:21, 22. Juan 14:21. 22. Ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman niini kini siya mao ang nahigugma kanako ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan ug ako mahigugma kaniya ug magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. 20. Pero Okay. Si Judas dili ang Iscariote miingon kaniya Ginoo, naon sa ba nga anhim ka man kanamo magapadayag sa imong kaugalingon ug dili hinuon ngadto sa kalibutan? Si Jesus mitubag kaniya, kung kinsa ang nahigugma kanako, iyang pagabantayan ang akong mga pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug moanha kami kaniya ug anha kami mupuyo diha kaniya. nga kung puyo, sumala sa Pilipos 2:13, siya na ang gamuniho sa ato. Siya na ang gamuniho sa ato. Kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Siya ang gapalihok, siya ang sulti din sa ato. 10:20, Mateo. Mateo Kapitulo 10, versikulo 20.
Kay dili man kamo mao ang magasulti, kundi ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. Siya ang gasulti. Unya, parehas na ako, tigulang naman yun, 82. Na sa 14:26, siya ang gatulo ug siya pud ang kapainomdom. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Mao kana nga di kita mabalaka. Amen. Basta makadawat Kristiyanon ka na, Christian gani, unsa ang nadawat ni Kristo, dawat sa mga apostoles, madawat po nimo. Amen. Na kung nakadawat sila sa Espiritu Santo, ikadawat po ta. Kaya sa Ginoong Isus, pagbautismo ka niya, kung saan ang Espiritu. Noon niya, ang mga apostoles po, sa gibautismoan sila, gibautismo sa tubig o sa Espiritu. Amen. Unya, ang Espiritu, maoy ga, mando kanila, ga-drive kanila. Kung gasulti sila, ang Espiritu mo na gasulti. Unya, sumala din kung nahigugma ka, mutumang ka gyud sa sugo sa Dios, dili kay kuan imo panlabyang ka ng lisod kanang bukat. Mutumang ka gyud kay matud pa niya nga mutuman. Now, ang pagdawat po ni ana nakinalag gugma. Sa Mateo sa San Juan 14:15-17, gugma. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakailas na kaniya, kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maana siya sa sulod ninyo. Ang pagdawat sa Espiritu Santo kinahanglan gugma. Amen. Kung may gugma ka sa Dios, bisang katulog ka, na ay mga testimony, katulog. Doon ay usa ka tao nga galakaw. Kunya, may gugma sa Ginoo, naa sa iyang una-unang kasing-kasing ang gugma sa Dios. Kunya, dito sa pagkabuti sa dalog, natumba siya kay nakadawat sa Espiritu Santo. Ako ging amigong Amerikano, nga nagsugilong kalako. Ug unya, sa dinha na, gatimunan ka sa Dios. Unya, ang imong gakabuhat, mora ka kanang buhat sa ulipon. Kay siya man kapalihok na kanimo. Siya ay kapalihok sa imong lawas. Kay siya may ga-drive, kung ba pa driver. Nabisan pag-asa kamo adto sa buhat kapitulo 16, versikulo 7-10, gamando po siya kanimo. Og sa paghiabot na nila sa atbang sa Misiya, sila mga tunaunta sa Bitanya, apan wala sila tuguti sa Espiritu na Jesus. Tungod niini sila milukso ngadto sa Truas, agi sa kayutaan sa Misiya. Og didto usa ka panan-awon nipakita kang Pablo sa takna sa kagabion, usa ka tawo nga taga Macedonia nagtindog og kaniya nangamuyo siya nga nag-ingon, "Umari ka sa Macedonia og tabangi kami." Og sa pagkakita niya sa panan-awon, diha-diha nang libasog kami sa paggikan pag-ingon sa Macedonia, sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Gamanduan sila, gadriban sila. Amen. Praise the Lord. Asa sila mo adto, unsang isulti. Una, sumala din tungod kay ang Dios, ang Espiritu sa Dios naa sa sulod. Mo'y gamaniho. Busa, mahimo nato pag-awat, ang gibuhat ni Kristo Jesus, pinaagi sa iyang Espiritu. Amen. Pinaagi sa iyang Espiritu. Dili sa atong abilidad. Dili sa atong gahom. Dili. Pinaagi sa iyang Espiritu. Amen. Matod pa sa Biblia, mahimo ko ang tanabutang, pinaagi kaniya. Pinaagi kaniya. So, mga kagalaan o mga kaigsunan, wala. Para ba? Ah, 45 minutes. So, sa sunod, na makadungog lang yapon kamo. Pero karon atong isiguruhan din kitang mga Kristohanon o labira sa mga magwali. Nga dili sila mga hari. Dili sila mo disiplina ang Dios. Mo disiplina ang Dios, pagsakit ka, madlungong ka sa Dios. Makadungog ka.
Oh, sultian kaniya. Kung puno ka sa Espiritu Santo, na atong gibasa kaniya sa buhat 16, ayaw na pagkanto rito, ato mo rito, unya, naapay ka pangamay. Pagkanto nila, nangatabig na kang kayo muna yung manhinatagon ng iglesia sa enterong Biblia, sila ang may natagon di sa Macedonia. Busa, igala, kung ikaw usa ni ana, pastor nga ang una-una mo magpakahari ka, magbabalaod ka, na gingon sa Biblia, kung dugangan mo ang Biblia, dan dugangan po ang imong hampa. Kung kuangan mo, kuangan po sa Dios ang imong bahin o ganti. Kuan ka na, pinadayag 20, 21, aw 19, aw 18, o 19. Sa 22, sa kuan, pinadayag. Saan? 18. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18, 18-19. Akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya ni ining basahuna. Kung adunay magadugang ni ining bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan ni ining basahuna. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kaluoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gihisgutan ni ining basahuna. Una, Galacia 1:8-9. Galacia Kapitulo 1, versikulo 8 ngadto sa 9. Apan bisan pa kon kami uusab ba ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyo maayong balita na supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Sumala sa amo nang gikaingon kani adto usbon ko karon nga pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyo og maayong balita na supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Ganiha atong iskutan nga pattern ni Ginoong Hesus. Karon ang pattern po sa mga apostoles. Sa 1 Corinto 11:1, gisugo gid nila. Magmaawaton kamo kanako maingon nga akong nagamaawaton kang Kristo. Kung wa ka di ka maawat dili kang kuan Pablo na wa ka moawat kang Kristo. Kung diretso ka na moawat kang Kristo, mabasa man ang agi ni Kristo. Nga mo'y pattern, mo'y ang tunog niya, mo'y atong musunod kita ni anak. Busa, mga kagalaan, alang sa atong kayuhan ug kaluwasan, alang sa atong pangandoy nga mahimo kitang ulipon ni Kristo, higala, kung naa kinig maayo. Ayaw pagdugang ang Biblia, kaya wa may presidente diha. Why presidente? Ang hari diha, kung imong hununaon sa una nga atong Bible study, di pangayo sa mga tao nga buhatan sila o tagaan sila hari o niya ditugutan. Pero matod pa sa Dios, wa sila magsalikway kanimo, salikway nila ako, matod pa sa Dios. Aron dili ako mahimong hari diha kanila. So, dautan, kung ilisan ta ang Dios og tao, ngano nga ang tao dautan kung siya maghari o labang saduti kani kay mamatay siya. Na pagkamatay di na magpadayon, pero ang Dios walay kamatayon hangtod. Muna nga ang ilang pagka-Dios, ilang pagkahari walay katapusan. Amen. Muna di kita makailis karon kay mo ilis ka, ikaw na lugar Dios. Muna usa ka butang nga di maayo. Musay pasulod ta. Kini sumala sa akong gingon kaniadto, dili kita maluwas sa sikta. Amen. Dili kita maluwas karatula. Dili kita maluwas sa atong pastor. Ikaw lang kasugilon atong pastor magtutulo, nga mo nang atong agian, mo nang atong buhaton, kay mo kini ang gisugo sa ato sa Dios para maluwas kita. Dili iyang kaugalingon nga mga pulong, kundi dinha sa pulong sa Dios kita makuha. Sa akong gituohan o gilauman, makatabang. Sa sunod kung may numduman nato, ang paagi sa pagkayusa sa tanang Kristohanon. Amen. At timanan mo na, kung doon na pwede nga tawagon mo ako kung kay tigulang na mastarsan, Dumduman, para dumduman. para may numduman. Ang paagi,
nga ang tanang Kristohanon mausa. Mausa. Dili kay usa nga kanang naaslasang dunay sungay manungag. Dili. Magkayusa kita pero unsan pag-usahan ta? Gugma. Amen. Kung naigugma ka sa Dios, naigugma kami sa Dios, usara kita. Dili kay yung ka nga lahi ka mo. Dili. So, inaot ng Dios, magapanlangin, magaampo kita. Kung doon na kayo masakiton nga lawas, tapion na imong pikas kamot, o pag-ampo usab, kay mag-ampo kami. Diya sa Disembre, naghang kayong na nangaayos pinagigradyo. Nagtuo kami nga may distansya sa pag-ampo tungod kay ang Dios omnipresent. Ang iyang kinaiyahan, omnipotent, omnipresent, present, omniscient. Ang omniscient, nasayon sa rambutan bisan asad, dinis kalibutan bisan, wa pa may abot, wa pa kita matao, wa pa tao sa kalibutan daan na nasayon siya. Unya, ang omnipotent, all power, bisan unsay iyang buhaton. Nga muna nga, may sigutan kung lunay panahon, may sigutan ang Trinity, nga kanang Trinity dilitul kuana Dios, manifestation ang pagtawag namuan, nadayag siyang anak, nadayag siyang amahan, nadayag siyang espiritu. Manifestation ka na, pero dili tulo ka Dios. Muna ang sayop nato, kaya matutuo man kita sa istorya. Nawa man na Biblia, nga tulo ang Dios, dili. O tulo ka persona ang Dios, dili ka na. Usala ka persona, morang persona ni Ginosos. Pero nagpaka-tao siya. Wa tayo yung panahon mag-ampo ta. Gamanan nga Dios, salamat sa mga tulong o kagayunan. Na imong gihatag ka namo nga makaabot kami sa mga kagalaan sa kanginan. Tukuti o Dios kadtong among gisgutan nga makapaabli sa una-una sa matag usa kanamo o bisan pa sa ila aron makatuman sumala sa imong gisugo kanamo. Tugot o Dios usab nga hikapon mo kaning mga mosquiton nga mitapion sa ilang kamot sa ilang sakit. Ayuwa sila sa milagrosong pagkaagid tungod sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Mawala ka sakit gikan sa lawas na inyong mga tao. Amen ug amen. Amen. So salamat. Salamat sa Ginoo nga nakahimo na sab kita karon. So sa mga higayon mga kaigsunan, every Monday at 5 PM magsugod kita, and every Thursday pod Huwebes alas 11 pod kita magasugod. So kung aduna kamoy mga pangutana, mga kalibog, makahimo kamo sa pagbisita dinhi or makahimo kamo sa pag-text sa numero nga akong gi-post diha sa ato ang caption sa atong label ni nga Facebook. So I hope usab nga mag-subscribe usab kamo sa atong YouTube channel. Just search Elder Ricardo Onda Lectures and Sermons. So adunay pipila ng mga viewers ug naka-subscribe na. So I hope nga mag-subscribe pud mo dito mga kaigsunan or makita-kita pud makita pud mi ninyo dito sa ato ang YouTube channel. Og hinaot nga matag usa makiguban na usab kamo hangtod sa sunod higayon ug ang grasya ug ang kalinaw sa atong Ginoo maana ang kanatong tanan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.